Na ako'y regalo ni Migo Kulapo mga idol. Ay sos, kiniragong buwak nga bratohon. Unya, naapoy ito'y sa iro mga idol. Ato siya nga tuon kay Valentine's Day man ron. Ihatag ni nato niya mga idol. Ug syempre, naapoy tiki-tiki. Siyempre, dili na pwede nga kalimtan na to ang iyahang tiki-tiki. Na siya tiki-tiki. Tara, oh. Tara. Agoy, nara tiki-tiki. Ayan mga idol, para exciting tanawon mga idol, ato siyang puston og papel. O para dili makita niya dayon, excited guys yan eh. Ato ana ning puston og papel mga idol. Parang dili siya kaditik dayon. Nya, thrilling po tanawon mga idol ba? Ma-excited yun ni siya. Unsaon kining atong amigo puwerte mang palahuboga. Liwat pud ni Bayramon nga muhigda sa karsada. Oy, Manny Chris TV, imong mga barkada ba, mga kuryoso, mga palahubog man puro. Okay ra na inko pisot, dili man pod manghilabot. Naiuban diha, dili palahubog pero kusog man kay manghilabot. Unayon pagkag magkalisod. Ug karon pila ra may istorya mga idol. Naabot na ta sa gitrabuan yang vulcanizing shop. Bigo! Ari diri Bigo, sa man mo gida? Sa man gida ni mo, nagdaan naman sa kanang sundang. Ari ba? Sana ba? Sam nis dato adlaw oy, hoy. Ay, sus, porti si pakambo ka ng sundang porti bulan na. Bulan na. Ayo, Bigo. Nako yatag nimo day. Happy Valentine's Day, Bigo. Oh. Happy Valentine's Day. Nakadawat, kapila nakakadawat na ni. Hoy. Hoy. Happy Valentine's Day ba? Nakadawat na ka sa una na, Bigo, wala. Nakadawat na ka sa una na, wala. Karon pa yun. Karon ba? Karon pa yun nakadawat na kayo doon. Oh, manay mo, Bigo. Paibog, dol. Nagahati kang sticker ron niya. Nagahati kang sticker. Happy Valentine's Day. Ah? Bigo, ako din napakapinan di ayo kuan. Kining Kulapo. tiki-tiki. Tiki-tiki, wa pagi ka kita, kulapo. Wala pagi ka kita. Abli. Amawa ni Kamunika. Ay. Abi. Hoy, niyo. Oh, sana happy Valentine's Day ko ron, Valentine's Day ko. Dapat puwa. Oh. Ay dari oy. Ya. Zaman wala ka istorya sa mga followers dari nga happy Valentine's Day mga idol. Na. Nindo ta kay Roila ang nyawate kwarta. Sige lang kag walay kwarta oy. Ina to mga kauban diri nga happy Valentine's Day. Oh, happy Valentine's mga utol. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Goya, big. La. Cox. La. Diriyot gidagan ang tiki-tiki ni Migo Kulapo mga idol. Ano ya kalipay ka Valentine's Day? Valentine's Day. Oh, basig ihatag niya sa uyab, Cox. Basig na siya uyab ba? Oo, pwede na ihatag nimo. Panuan doon. Na siya pelunuan? At silingan ra kono. Silingan nimo, Migo? Dagan sa panuan, asa kay asa tinuod gani. Ay, kibaw ba? Sa atbang ba? Kay bawa ba kadam diskarte? Di mo na kibaw diskarte. Ira ba na ako dol nga. Unsa may mo kaning mukotlo sa imong kinabuhi o kaning sampung sa kasa mong ihi. Oy, diskarte ya dol. Wa diskarte. Unsa Cox? Raoy na nga. Pagpili kaning mo kotlo sa imong kinabuhi o kaning mo sampung sa kasa mong ihi. Si Migo Kulapo mga idol gitudloan og diskarte ni Cox TV. Anaon na day mga idol, pagpili kining mo kutlo si mong kinabuhi o kining sampung sa ihi. Nga oy.